The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, gikinahanglan ang pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung ba kita'y taguan nga mga sala nga atong nahimo nining adlaw. Okay? So let us recall, reverse concentrate, unsa may nabuhat na mga sala ning adlaw. Kay kung dili nato kini ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios nga mahanden, mahimo kining babag. They become barriers to our study of the Word of God. Busa, ang 1 John 1:9 nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Ugalang kanimo higala, an unbeliever, dili ka man usa ka magtutuo din, dapit usab ikaw. Nga imo gamiton ka ng imong free will paghimog labing manunanong desisyon sa imong tibuok kinabuhi. The decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam ta atong susiyon atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo honestanan sa imong pagdala usab kanamo nining dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong grasya nga imo pa kami gipabuhi. Kay ang imong plano nagalihok pa man sa among kinabuhi, may hinungdan nga imo kami gidala dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuo sa imong mga pulong nga among pagatun-an nining adlaw kayong tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, good day everyone. Mayong adlaw sa tanan, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Nagadupot pamangita niining atong tun-anan, the doctrine of grace, o atong mahuman hopefully karong adlaw ang atong paghisgot niini. So sa wailangan padayon kita sa atong gibiyaan nga mga points of doctrine, palihog pag-ambre sa among Biblia karon. 1 Timothy 6:14. 1 Timothy chapter 6 verse 14, o kini nagaingon sa in English, that thou keep this commandment without spot, unrebukable, until the appearing of our Lord Jesus Christ. Now kining nagaingon nga until the appearing of our Lord Jesus Christ, kana bahin sa pagsakgaw sa simbahan, the rapture of the church. Okay? Now, of course, naibaw naman ta sa 1 Thessalonians 4:16-17, nagaingon man kanang maong bersikulo, the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be
with the Lord. Mao na rapture. Okay? So mao kanay sunod nga kanang timetable sa Dios nga perfect, o that is what we are looking forward, tanan natong mga fellow believers sa tibuok kalibutan. Kining maong pagsakgaw mahitabo man sa kalit lang. It's like a thief in the night. So, okay. Sa laing bahin, kita nga mga magtutuo na hiusa naman kang Ginoong Jesucristo, okay? Through the baptism of the Holy Spirit, we became in union with Christ forever. O kana, gitawag gini og positional truth. Ang tinuod nga kahimtang nato. Yan itong higayon nga itong idawat sa Ginoong Jesucristo, kita na hiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod. Now, og kita miambit naman sa mga nabuhat sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. We have been crucified with Christ. Galatians 2:20. And now, little children, matod pa sa 1 John 2:28. And now, little children, abide in Him, that when He shall appear, namo na po ng appear, sa iyang dili ni second coming, pagsakgaw kini, it is different from the second coming. So, and now little children abide in Him, that when He shall appear, we may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Kay sa ato na giningon nga naay mga kaigsuon na nato mga magtotoo nga mauwaw niya ng panahon na. Kay kini kung panahon na human sa rapture mo, banos dayon ang gitawag o judgment seat of Christ. Actually, kini nagkahulugan o evaluation time. Pag himuan ta og pagtasal sa atong himong mga maayong buhat din sa kalibutan. Og timbangon kini. Unsay mas daghan ang Diyos nun bang mga binuhatan o tawhanon nga mga binuhatan. Ato namang nisayran nga mga tawhanong binuhatan gikaamgid kini sa kahoy kugon na gami. Duslitan ni mo na maog daw, sunog. So dili na magantihan. Ang paggantihan ra sa Diyos mo kadto mga Diyos nun nga mga maayong binuhatan nga gitandi ka na sa gold, silver, precious stones. Dili man na masunog, dili na maog daw. So mo ka na gantihan sa Diyos. Kasabot ka? So kini may tabo human gyud sa rapture. Now, mangutan natin ano mang mo bati man tag kauwaw na abay kanang nabay hinungdan nga ano nga mauwaw ta dito. Now, what are the reasons we feel ashamed? Tubag? Maybe we are guilty. Guilty ta sa itong nabuhat ng mga tawhanon raman. You see? So, okay. Laino na sa nato niya itong pag-isgot niya. Kaya, mo ba itong 1 Timothy 6:14, nag-ingon lagi ka na nga, that thou keep the commandment without spot, unrebukable until the appearing sa atong Ginoong Jesucristo. Now, lahi kining, okay, laino na ito, istorya ni kining punto sa doktrina bahin sa kanang pattern of sin. Pattern ba? Now, ang mga klase sa sala nga ito nagitunan mo katong tulo. Ang mental attitude sin, sala sa una-una, kanang lingual sin, sala sa dila, sa atong isulti ba? O ang sala nga makita, sala sa buhat. Now, naapoy giingon og kanang dili na unsay nga na dili murag urot-urot ang imong kanang pangandoy na kay gipangandoy ba.
So, that is, gitawag na sa English, so, insatiable lust. Ang lust, lahi man sa gugma, lahi sa love. Lust is bahin ka ni sa sex. So, kining mental sex lust, sala ni sunahuna. So, ang pulong sa Diyos nagaingon, beware of this. Beware. Oh, by the way, doon ay duha ka klaseng kanang lust. Okay? Okay. Ako lang ang isugutan. Sex. Ang kanang sala sa unod ba? Ano bang na kay pangandoy gyud sa ilawom nimo nga. Okay. Doon ay duha ka kind of sex. Number 1, outside of marriage. Nahigawas sa kanang kaminyoon. Gitawag na sa in English ug unsa? Adultery. Mo ni adultery. Kini is committed by a married person. Gibuhat kini maong sala sa usa ka tawo nga minyo. Okay? Mo ni una, ikaduha, outside of marriage. Nahigawa sa kaminyoon, gitawag ni in English og fornication. Now, kung sa maning fornication, kini committed by a single person. Dili ba minyo? Okay? Now, diya sa Roma size nga to 7, nagayon kini, our old man is crucified with him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. For he who is dead is freed from sin. Okay. Now, timan ni katong 8 ka momentum test nga itong agian tuod. Kay, pagasulayon namang yuta. Mao ni momentum test. Test is pagsulay. Gusto? Ang nag-una yun ining momentum test, mao ang atong kinayang makasasala. Sunod, mga katawhan, mga tao. Sunod, ang atong panguna-una. Tistingan itong panguna-una. Sunod, mga sistema nining kalibutan na. Sunod, arrogance complex. Ang sunod niya ni is hatred complex. O ang ikapito, mo na ning mga katalagman, disaster. Moabot sa kinabuhis magtutuo nga pagsulay. Pagsulay ba sa iyang pagtuo, pagsalig sa Dios sa kalig-una. Unya ang 8 mo na ng prosperity test. Now, timanan nato ang 2 Korinto 5:7 nagaingon, we live by faith, not by sight. Okay? Kinabuhi kita pinagis pagtuo, dili sa unsay makita. Okay? So, Colossians 3:5 nagaingon usab, mortify therefore your members which are upon the earth. Okay, ang matag magtutuo must now know sa iyang kanang dadangatan his destiny. Pinagi sa unsa pagsibog ngadto sa unahan ngadto sa gitawag og high ground of spiritual maturity. Now, gikinahanglan nato ang pagkabot ni gitawag og spiritual adulthood to be able to make our destiny a reality. Kana gitawag og personal sense of destiny. Now, usab kiniagi na ni og review. Ato lang ni ihatagag some kind of a rundown. Now, remember also the 2 opposite skills. Inumdum ka sa spiritual skills, tulo ni sila. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Ang atbang niini, arrogant skills, self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, kitang mga magtutuo usab,
gi kanang manduan must imitate ni Ginoong Jesucristo. Unsaon? Pinagis pagtubo diya sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. That's how we glorify God. Okay? Kay nasayo naman tanga ang Diyos, dili lang kay gugma, kundili kanang hustisya. Huwag mo kay hustisya man siya na ay siya wrath niya ay ginganlan og kasuko nga dili sala, of course. Hindi man makasa ang Diyos. Okay? Wrath of God. Unsay but pasabot. Kanang wrath mao kanay pagpakita sa way pagkahimuon sa Diyos sa gibuhat sa usa ka magtotoo. So there is wrath. O ang original nga pulong nini is thumos. Na kani sa Colossians 3:6. Apan kining wrath of God gitawag lang ni og anthropopathism. Unsa man ni? Well, ang anthropopathism is ascribing human feeling on God. Although di man masuko ang Dios. Mao ganang pagpakita sa, of course, the kanang wrath of God, ang iyang hustisya nagalihok niya na. John 3:36, o sigingon, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Na, that's anthropopathism. Naglihok ang hustisya sa Diyos. Now, of course, kitang mga magtotoo sa bata maluwas, nagalakaw lang yun ang ingon ng mga di magtotoo. Colossians 3:7, nag-iingon ka na diha, believers once walked before as unbelievers. Yes. Nagikan man tas pagka di magtotoo. Now, so diha sa Colossians 3:8, ning sunod ng maong bersikulo, but now ye also put off all this, anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. So, wag tango na kanagikan sa itong ba. To put them aside. Kining giingog, put off all this. We have to put them aside. Atong ihikling na sila ipadaplin. Now, Proverbs 27:4, unsay gi sulti diha, nagaingon kini, wrath is cruel, and the anger is outrageous. But who is able to stand before envy? Now, Ephesians 4:31, let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. James 3:14, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Now, diha usab sa Exodus, Old Testament, Exodus 20 verse 7, kanibang taking the name of the Lord your God in vain, tako ka ng pasipala, tako ka ng salawi when you take the name of the Lord your God in vain. Now, by the way, diha sa of course, Dennis, California, there is one community college, Dennis, California, di lang ako hinganlan, nga naa ni ining ilang motto. They have this motto, learn, grow, succeed. It makes sense, right? Learn, grow, succeed. Ang panangatong kanang simbahang lokal diha always emphasizes our own doctrinal motto, which is study, learn, apply. Ano itong giingon Operation SLA. Study, learn, apply. Now, kitang mga magtotoo, gisangkapan sa Dios o unsa, mga kasangkapan, divine provisions.
Now, of course, as a review again, gisangkapan ta sa Diyos sa Biblia, gisangkapan kita sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo, sa pa, gisangkapan kita sa kanang Diyos nung plano alang sa simbahan, unsa pa, gisangkapan ta sa Diyos sa tukma gayon nga pastor magtutudlo. Okay? Unsa pa, gihatagan kita, sangkapan kita sa ginganlan sa English privacy of the priesthood. Natay kanang sa to'y binisaya ning privacy, tinagong panimuyo. Okay. So, kung mudawat ka na, okay, go ahead. Now, sunod, unsa pa? Logistical grace support. Gihatagan kita sa pagkaon, atong kanang mga sakyanan, balay, panimalay, all of those na belong kini sa logistical grace support. Okay? Unsa pa? Ang ikapito mao ang espirituhanong kagawasan sulod diha sa operational divine dynasty. So kining mga gisangkap sa Dios are given to us believers aron sa ingon niya na makatuman kita sa protocol nga plano sa Dios. So diha sa operational divine sphere, ubos sa unsa, enabling power of God the Holy Spirit. Now, kini enabling power of God the Holy Spirit nga niya kita nag-concentrate sa phase 2, ikaduhang hugna sa plano sa Dios, believer in time. Abrihe ang imong Biblia diya sa Santiago, Kapitulo 3, versikulo 14. James 3:14, nagaingon, but if ye have bitter envying and strife in your hearts, glory not and lie not against the truth. Always remember, the two opposite skills, ako na pong ibalik. Spiritual skills, tulon ni sila, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Versus, bangan kini sa arrogant skills nga, self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, timan ni katong mga Grigong mga pulong, original, kung bahin na gani sa pagtudlo, didasko, mo ka original Greek word. That which is taught, kana nga gitudlo, nganlan nas Grigong pulong, didaskalia. Okay? That which is taught. O ang teacher, the one who teaches, ang nagatudlo, didaskalos. So, mo na igingon nga, poimen kai didaskalos. Ephesians 4:11, naghisgot ka pastor teacher, pastor magtutudlo. Okay? Now, to hear and understand what you are hearing, naa ka na sa Grigong pulong nga, akuo. Akuo. So, to teach is didasko. Kunya, to inquire information is manthano. Now, there's Colossians 3:8 and 10, nag-isgot ka na og put on, isulob. Isulob ang inyong bagong pagkatao. Okay? Ang put on diha sa Grigong pulong, giingon nag, ap ek du umay. Okay? Sabi ni siya, isulob. Ap ek du umay. Put on. Put on your new self, meaning new man, bagong pagkatao. Now, sa higayon nga ikaw naluwas, at the moment of salvation, you are supposed to put on your new self, not the old one. Put off the old. Ihikling na na. Now, unsa man ning mga old, what does it refer? Kining mga old, hikling na na, ipadaplin na na, taguin na na, naghisgot ka lying, blasphemy, uncleanness,
inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. Kini sila. Ihikling na. In fact, just Colossus 4:5 nag-ingon, mortify therefore your members which are upon the earth. Now, okay. Laing punto. In another note, Christianity is not a religion, okay? Christianity is a way of life. Timanina. Now, what's funny is that there are people who say ang Christianity kuno is the oldest religion kuno. Nakadungog ba niya na? Naiuban ba mga tao maingon ang Christianity is the oldest religion? I just do not understand where they got that concept. Ay walang ko kay ba. Magkatawa lang ko ni. Again, Christianity is a relationship to God. Relasyon ngadto sa Dios ang pagkakristohanon. It's a way of life. Paagis pagkinabuhi. Now, ang usa ka kristohanon gitawag og magtotoo nga carnal is living a lie. Di man nina. Kristohanon siya, luwas siya. Apan, kung carnal siya, sa tibot pa sa carnal, naglunang sa sala, then he is living a lie. Nagkinabuhi siya bakak. It is only being spiritual as a believer nga siya magkinabuhi sa kamatuoran. Excuse me. Nagasabot ka ba? It is only being spiritual as a believer that he lives the truth. Colossians 3:9. Now, di man ito katong gingon nato nga put on isulob ang bag-o nimong pagkatao. Put on your new self, meaning new man. Na nas Colossians 3:8 and 10. Put on, sa to'y Gregong pulong, isulob, Visayan ng isulob, of course. Ang put on, ang bot pasabot sa Gregong original nga pulong, ap ek duumay. Okay? Ap ek duumay. Now, again, you put off the old one, lying, blasphemy, unclean, uguban pa. Okay? So, mortify therefore your members, which are upon the earth. Colossians 4:5. Okay? Ang imong pagkabag-ong binuhat, ginabago. To be maintained in order to reach capacity for life. Capacity righteousness na gana. Kini bang capacity for life? Manigyan na capacity righteousness. Through persistent intake, padayon, mapadinayunon, malahutayon, makugihon, masigihon. Through persistent intake of post-salvation epistemological rehabilitation. Mura pag-rehab ta. Yan tungwa pa ta maluwas. Puno kita mga salaan sa pangkangilan sa kinabuhi. Siya, mauna nga kinahang na tag-rehab human ta maluwas. Kasabot ka? Now, open to Colossians 4:5. Abrihin mong Biblia. Colosas 4:5. Nag-ingon ka na diya, walk in wisdom and redeem the time. Yes. Sa panahon nga kita magtuon sa pulo sa sama nini atong gibuhat, kita nagalukat sa panahon. We are redeeming the time. In fact, we are making the time. We are not wasting our time. May nungdanon kining panahon na nga kita nagatuon sa pulo sa Dios. In fact, when we study God's Word, we are worshiping God. Kasabot ka? So, Colossians 4:5. Walk in wisdom. Paglakaw uban sa kaalam.
wisdom and redeem the time. Lukata ang panahon. Now, kung bahay na gani sa atong relasyon ngadto sa Dios, ang kanang puntariya niya na gitawag sa in English og vertical. Paingon si taas. That's a believer's relationship to God is vertical. Upon a believer's relationship to man is horizontal. Kasabot ka? Now, bag-ong binuhat ka na human ka maluwas. Basta, ang Grigong pulong niya is neos, new. Bag-o yun. Now, ang murag bag-o, because it's maintained, murag bag-o, ginganla na sa Grigong pulong nga kainos. Kainos. 2 Corinthians 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new, bago. Now, believers are new species. Di man ina. Pag-unot ang mga binuhat, we are sanctified, pinalain na, or binalaan. We are supposed to remove our old selves. Ang uso ba sa atong kinaiyang makasasala? O atong isulob ang atong bag-ong pagkatao. Capacity, okay? We have capacity righteousness. Mao kini ang atong tumong our objective. Kitang mga magtotoo, mao ni atong objective, goal, to be developed, pinagi sa ginganlan og judicial righteousness for believers. Okay? Now, it is a special privilege for believers to avail nga makapahimulos kita sa espirituhanong mga kasangkapan, mga kaayuhan, mga benefits, assets to be able to attain aron kita makakabot ni ining gitawag og capacity stage. Now, mao na padayon kita sa pagtuon sa Dios ni ining post-salvation epistemological rehabilitation. So, there's Ephesians 4:20 and 21. Learn, hear, taught. Mo na yung mga punto din na. Learn. Learn Christ. Mantano. Hear Christ. Akuo. Teach. Didasko. Or taught in Christ. Didasko. So, di ba niya, Colossians 3:8-10, put off all this anger, wrath, malice, etc. Put off. Kanang hikling na, kanang hubuan na. Kuhaon ba? Put off. Instead, put on the new man. Pulihin na sa bagong pagkataon nimo. O kini mahimo lamang, it's only possible, pinagi sa post-salvation epistemological rehabilitation. So, learning Christ is mantano. Hearing Christ, akuo. Taught in Christ, didasko. Romans 12:2, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing, pagbago sa imong una-una. Be not conformed to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Aron kita magakabot, nangingan na hagiyos, holy, or sanctified. The life of a believer is in his mind. Mao ni akong giingon nimo, nga the Christian way of life is a mental attitude life. It's a system of thinking. In other words, the spiritual life is what is in the believer's mental attitude. Dini mo man ang atong pagtuon ini topic nga ginganlan og the doctrine of grace. So salamat sa inyong pakiguban nining atong pagtuon
ugma ana kita bag-o nga topic hilisgutan tunanan kanang doktrina kini bahin sa hypostatic union of our Lord and Savior Jesus Christ. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, salamat sa imong grasya. Salamat sa imong pagtudlo kanamo sa dugang pagyong mga kamaturan. Hinaot nga kini mutuhop ngayon sa among kalago Dios ug amo kining tuuhan aron kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Aron kami makatubo diha sa imong grasya ug kay balo kang Ginoong Jesucristo. Bani kami sa among pagbugbuog karon likay kami sa mga kabilinggan. Dada kami pagbalik ugma dinhi dapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat nining Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry o Dios, gamita in a mighty way sumala sa imong kabubuton. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen.